Kuhaan na lang ko, Ginoo. Kaya kapoy na ko. Kakusog na itong dugdug o kilat. Asa naman karoon sila si Jo Marie o Miss Gracia paingon. Ginoo ko yung taon. Ayaw silang pasakti. Panalip di sila sa ilang nakaw. Delikado na ba kayo ang dapit nga gusto nilang atuon? Oh, ang ilang kisakyan na ka ng paingon din eh. Ay, salamat Diyos ko. Kinamalik na dahil sila dayon. Oh, niabot na hinuda, mausad na pagtuang sa kusog nga uwan. Unsa man? Mubalik ta? Balik po, Roy. Wa pangani ka huwas siya sa kong kakulba. Binatong ni tabong landslide. Kalma lang lagi. Ay padaos ka hadlok. Saan? Ito mga naon si Kinat? Di lang ko. Kanaog na kay labihan na ba ni mong hadlo ka? Nagkatabang nga matan no. Nagbarog tungkol sa pultanan ng ilang ipuyan. Oh, si Brana. Dulo na ko siya, Jo Marie. Laos bilang kanaog. Humanog paibaw niya ni mo nga. Dulo ni Sabrina. Mag-unsam ta din isod sa autobay. Ay, naog to eh. Diskanso ta kay ang tudon. Wa pa ko makamubuo sa hitabo. Ang hain na to ba? Ay, wa pa ta makabiya dayon bay. Apil na unta nga nalubong sa midahiling ayuta kinatong gisakyan. Ganahan ko magigsuot niya. Buutan si Brana. Nakita ko niyang taras nga wa na ko. Krisha! Oh, Krisha, maayo kayo nabalik mo dayon. wa malagi ka misuod sa inyo. Kusog man kayong uwan ganiha, Brana. Gipaabot mo na ako nga mabalik na ni Miss Krisha. Kay nabalaka kay ko sa inyong lakaw. Sa dihang mikadit lang sa paglain ng panahon. Gusto ba yun unta si Jo Marie nga mo padayon mi og saka dito sa bungtod? Hala, uy. Maupa? Pero sa dihang naglain ang tiyempo sa panahon, nagduha-duhan ako. Malalim ba nimo ng kusog kayong dugdog o kilat nga gisundan din sa pagbunok sa kusog kayo nga uwan? Mayo gani kay wadayon mo mahinayak og saka sa giingon nimo ibabaw nga bungtod. Kay nakigpamauli naman lang ko. Pero abi nimo unsay nahitabo sa dihang nakabiya na ang among gisakyan, Brana. Ha? Kay unsa man di nahitabo, Miss Gracia? Naglandslide, Brana. Og sa paglingi pa namo sa luyo, natabo na sa yuta ang dapit, kundi dito na mo gipark ang sakyanan. Ginoo ko. Mayo gani kay nakabiya na dayon mo, Miss Gracia. Oo. Kay kunwa pa. Malubong ang tamik apil uban sa among gisakyan. Abi ni mo no, misteryoso gid baya kayo ang maong dapit nga inyong giadtuan. Tinuod na. Pero na-encourage ko nga ubanan si Jo Marie sa iyang mga adventures din sa lungsod sa La Tierra. Hala, uy. Wa ka mahadlok? Wa man, good. Parehas pa mi si Jo Marie ang mga hilig. Ganahan sa kong pong explore bahin sa karaang mga kasaysayan. Miss Gracia. Ay, kaso lang. Mingawasap din uy. Mingaw kita ayo. Lahira kayo sa syudad. Mao gyud. Mao nga dili gyud ka magdugay dinhi. Kay wa man ka maanad, Miss Gracia. Ikaw, Prana. Giyon sa din mo nga nakaantos man kaining tapita nga. Kamingaw dinhi. Brena! Oh. Sood na ko ng mga risbay. Oh, si Theater sila. Musuod sa ko sa amo ha, Miss Gracia. Wait. Ingon anak ka kahadlok sa imong iyan? Nga sa iyang tigong palanggani mo kurog na ka, Brana? Sige ha, aris ako sa sud. Gitawag na ko ni Theater sila. Masuko ra ba dayon na? Buutan git kayo siya. Tingog pa lang kani sa iyang iyaan. Mahadlok na siya. Wag siya ayaw nga pagkakatuko. Madaog-taog ko na. Og naluoy ko ni Prena.
I hate you ng Tarsila. I hate you. Oh, ikaw siya. Miss Tricia, Ingon ka ba ni anak ka madaog-daogon? Nga bisan og tingog pa lang nimo, magkurog na skadlok ang imong pag-ugmangkon nga si Brana? Miss Tricia, You know what? Ganahan yun pa yung untak ko nimo. Kay magkasinabot ang atong pagkamaldita. Apan sa nakita kong pagmaltratar nimo sa imong mismong pag-umangkon, abi mo, naglakot ko nimo ng Tarsila. unsa? Maayo naman ko, Darwin, Jo Marie. Maayo nun, Asing. Salamat sa Diyos kay way daot ang nahitabo ninyo sa inyong lakaw. Nakulbaan baya ko kay na-feel baya gid nako nga murag naay mahitabo nga dili maayo. Oh, Tag-ana ng biyan mo, Sing. Nataymingan lang sa tingali oy, Darwin. Tode. Wa malagi mo gawa sa inyong lawak si Krisha. Tura, Gisapot oy, naglagot man to. Init kay guo. Ha? Kinsa may gikalagutan niya? Sinang Tarsila. Tinuod bitaw nga naglagot ko niya. Ay, nga naman ko no. Kay iyang gidaog-daog ang iyang pag-umangkon nga si Brana. Oh. Og dili siya makalimod ni anak. Kay nakasaksi gid ko, Jo Marie. Bullshit siya. Krisha, gusto na. No. Di ko siya mahimong pasagdan kay naluoy ko ni Brana. Unya, unsa may imong nahuna-hunaan ko siya? Akong aknihon si Brana. Nga muuban siya nako sa syudad. Ha? Unya musugot ka ang maldita niyang iyaan. Mas may pagtugtan na lang niniyang mukuyog nako sa syudad. Kaysa iya lang kining daog-daogon din, di ba, Asing? Muuyon ka ba nga agnihon ni Miss Krisha si Brina? Aron mo uban kinini ang ato sa syudad. dili ko mosugot. Pues ayaw ipakita sa mga bisita. Nga imo lang singkasingkahan si Brina. Way magbuot na kog unsa oro kos pagdana ako pag umangkon punyong. Dahil sila. Way magbuot na ko. Nakapati ka? Wes, ingon ta ka. Nga naatay provision sa Batakang Balaod nga imong nasupak ng Tarsila. Miss Tricia, My mom is a lawyer. May imong pagkasuhan ta ka, pasi, sa nakita ko nimong pagmaltratar kang Brana nga imong pag-umangkon. sige. Buhata gyud ang giingon ni Miss Tricia. Kay makita mo niyang imong gipangita, Brina. Nakapati ka? Tiya Tarsila, kalain gud nimo. Sukad pabaya ka ni adto sa bata pa ko. Pero milang baya akong sunod-sunuran sa tanan nimong gusto. Mao kayo pagsulti og sama ana tiya. Dadon mo kuno ka ni Miss Tricia sa ilang papauli sa syudad. Og bidugang pa ni nga mahimo kuno kay kung pakasuhan kay usa ka abogada ang iyang mami Rolaida. Dili ka na mahitabo tiya. Magpabilin ako dinhi sa Latiera. Pues, di na ko gusto makasuod pa buan ng maayong Miss Tricia. Tiya Tarsila. Bag-o para mo nagkaila. Mayong Ug pagbuminaw dili pa sa kayo Let's naw ang inyong Spin-off. pagkahigala. Busa dili palisod para nimo ang paglikay niya, Brina. Likay si Miss Tricia. Nakasabot ka? Tiya, lisod man tao nagbuhaton kay Unsa ba kuloy nakalisod, ana, ha, Brina? hinigugma siya sa anak sa atong account tiya. Ug usa pa sab, wa man ko'y nakitang dautan siyang papakigsuon. Makamao ka na mo sopak na ko, Brina. Tiya Tarsila. Dili ka na mo hustong pagpasunod ni mo sa imong pag-umangkon. Naghilap mo ta sa dibuktuta, ay! Dahil sila. Huwag ka ba magtanaw? Nga dili na batang may buot kini si Inday Brina. Hilamoy! Dagwan buktuta ka! Ak hilaptanon gini mo! Naluoy lang ko ni Inday Brina. Salamat ha, Nipunyo. Hoy, Brina. Suway niya.
Suwahi ang pagsupak sa gibaon ni mo. Kaya makita ganyan niya ni mong bayhana ka. Ay. Noy Panyong, iyan na lang yung tingog pirmi mo gusto niya akong tumanon. Ang kamaldita lang yun. Kayong ludan sa naong. Hangtod karon ningon lang gihapon siya ni anak nga na kanimo. Dako ka na. Dili ka na unta angay niyang ingno ni anak, Brina. Siya na lang ang katapusan akong kaliwat ni Naipil Inoy. Mong, andam paghihapon ako siyang sabton. Inday, Brina. Makaluluoy ka gayod. Kay ikaw may kanunay niyang mapahungawan sa iyang mga kaligut-gut sa napakyas niyang kagahapon. Noy Panyong, Pabilin lang yun sa imong pagkabuutan, Inday. Kay inigabot niya sa tukmang igayon. Ang tao nga daog-daogan, magabaan. Tun-i kung unsaon pagsabot sa batasan ni ng tersela. No. Krisya, Gaan gito ta kayo nga kung buotin ng tarsela. Bisan pa mas yung kamaldita. Pero sa nakita na ko kung giunsa niya sa pagtatar ang iyang pag-umangkon nga si Prana, misurok ka nga akong dugo. Bay! Gibari! Ah. Krisya! oh, by Darwin. Darwin? Naunsa ka? Nahibawa mo sa... Kuan, balita ron. Ha? Bahin sa unsa? Isulti na lang ko nag-unsa na, Darwin. Kuan, ang dapit nga itong gatuan ba? Katubang nag-landslide ba? Tila may mong matuan kami siya kinsa. Unsa? Lagi, nabasa gikan sa FB page sa ilang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga matud pa gipaubos na sa LGU Lakira ang state of emergency ang mga dapit o gideklarar pa gyud kini isip restricted area lang sa publiko. Mao ba? Lagi, og gikordon sa mga otoridad ang mga dapit og wala si bisan kinsa ang gitugtang mutaak sa mga dapit. Kung mao ka na, ay, mauli na ng tingalita sa syudad. Usaon niya ning mga adlaw. Mag-agad lang ko ni mo, Jo Marie. Muadto ko sa lungsod, aron susiyon ka ng bahina, by Darwin. Aw, mubang ko ni bay, aron na kay kuyog. Okay na ni mo nga mamaulita sa syudad, Ashing? Para na ako, mas maayo mamaulit ha, kaysa pagkatinuot lang bitaw no. Daghan ti kog dramatikdan nga something scary ani karaang bay sa mga Buenavides. Ha? Bitaw, mo kinay tinuot. Daghang something scary din hi. Og mao ka ni put untang sutaon ni Jo Marie din ining baya. Kung unsay mga nagtagong misteryo ni ini sa panahon sa kakahapon. Abi ni mo no, murag gibati na ako nga daghan ang gipamatay nga mga inosente din hi. Time para good, Ashing. Ngano nagkasulti mo ka, anak, ha? Ambot, basta kay gibati ko lang na, Krisha. Ashing, sulti ko na gusto tinuod. Gusto lang kong masayod. Naa kay third eye? Please, sulti ko. Naa ka ba ni anak? Ang tinuod bitaw, na ako, anak. Ug abli ang akong third eye, Krisha. Ashing, Usahay, mauni ang magbutang nako sa kahatlok. Pero akong gitudluan ang akong kaugalingon, aron mapiog ni. Kay unsaon, ni anamang gid ni. nasa ato pa di ay. Daghan kag nakita nga mga dili kasagaran dinhi sa karaang bay. Sa ako nang giingon nimo, daghan og mga something scary dinhi. Like what? Kuan, mga linalang nga dili ninyo makita, pero ako ray makakita, Krisha. Mas maayo mo maulis lang balik sa syudad. Katawam ka. Kana kung makapauli pa silang buhi ngadto sa syudad. Hoy. Tal sila. Usbo na kung pagbaon ni mo, ha?
Ayaw gyud paghimog daotan sa mga bisita karong mga higala sa anak sa tuagaon. Tingali nalimot ka nga may tunglo kining maong dapit. Tagagawa sila nga mitunob dinhi busa ang tunglo nga mao ang kamatayon midatom na kanila sa unang pagtunob pa lang dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides. Punyong? Hoy, paminaw. Why kamatay nga makita mo? Nakabati ka? Wa, Punyong. Asam ta paingon na Badyo Mare. Sa simbahan, bay. Makikita ko sa Padre Cora. Okay, Badyo Mare. Father Ferdy Martiniano. Mao kuno nay pangan sa pari nga mo'y nasahin diya sa simbahan sa parokya ni San Sebastian Martir. Sa akong hibawaan bay, ilan ba kung batasan ang pari ng parokya ni sa Lachira? Di ko matubang mabisita. Suwayin lang gud na to, bay Darwin. Ashing, gusto ko nga unyang gabi eh. Manggawas na aning kwarto nga atong nahimutangan. Unya sa man ta paingon. Oh, atong subayan ng tibok hallway na ining karaang bay sa mga Buenavides. Unsa? Ngano, dili ka? Mahadlok ka? Normal lang nga mobati og hadlok pero makamaon akong mo-adjust. Ang ako lang ba, mao ikaw. Okay, rakit ko. Pwedeng kamutan na kung dili magpadaog ni anang bation akong kahadlok. Mo sa kanang akong gibuhat. Pero abi mo, nagihigayon nga di ka pugngan nga mubati ko og kahadlok Krisya. Tungod kay tao lang ta. Og ang kahadlok, usa ka pagbati nga tawhanon. Og Ashing, Nalagi, naglagubugikan sa bigas kwarto Krisya. og murag dunay mga tao nga naglayugay sa suit. Oo. Pero, wa naman sa po. Di ba dako man kaayo ang kandado nga naa sa pultahan na ng kwarto, ha? Oh, Ashing? Imo lagi kipiyong ang imong mga mata. Krisya, dili mugna gikan sa laing mga linalang ang mga lagubo nga atong nabati, kundi gikan sa sama natong tao. Unsa? Dali, magawas ta. Aron atong masuta kung si Kinsa ang naa karon diha sa sud. Okay, tana. Kinahanglan nga ako dayong ipadlak kining karaang lawak. Ako nang nataod ang usa ka dakong kandado. Ang usa na lang karaan na kayo kining mga kandaduha. Dalion ko dayon ipagpadlak kining dakong kandado. Nay mo niyo? Diya ka gikan sa sud? Oo. Diha ako gikan sa sud, Miss Krisya. Naabay laing tao sa sud, Noy Punyong. Ngano bang nakapangutana ka man ni Ana? Tungod kay may nabati kami si Krisya nga naglagubo. Ug murag naakay laing taong gikalayog. Doon na, Noy Punyong. Noy. Way laing tao sa sud. May gisusilang kuog nang limpyo sa sud ni ining karaan na kayong lawak nga tinapan. Nasayop dito sa itong gituhuan, Krisya. Unsay mga sekreto ni ining maong karaang lawak nga tinakpanoy? Buhi pa ang apuhan ni Dong Jumaring si Senyor Benedicto Buenavides. Daan na kining tinakpan. Tungod kay ni adinhi ang karaang mga butang sa karaang kasaysayan sa ilang mga katiguangan. Mahimo bang musud? Miingon ko nga mahimo bang musud diha sa giingon nimong karaang lawak nga tinakpan. Buktot na gani bungol pagyud.
Uy, Krisha, ayaw ana, uy, unsa man ka? Abli, kay musod ming duha si Ashing. Sige. Suod ka mo. Ihatag ko kaninyo ang pagtugot. Apan sultihan ko kamo. Nga dili ko makapaniguro kung makagawas pa ba kamong buhi. Noy. What? Kadiyot. Kaya ako nga blihan og balik ang Ayaw na takong gabrihin pultahan. ko niyo. Nang tar sila? Ayaw yun magpagahas sa pagsuod ng dapita. Kay mga pinili ra, magyatagan ana og pagtugot. Unsa man gyud ang naa diha sa sud, ha? Naa ba day mala nga mananap nga naa diha? O baka mangtas nga naa diha puyo? Si anhing Senior Benedicto Benavides, kani adto, boy hugot nga dibaod na mo dini, ug amo ng gitahod. Nagduda ko nga tingalig mga ongo mo. Unsa? Nga nabasad nga wa magyug ka makamatngon sa imong mga lihok punyong, ha? Nalipat ko. Nagtuo kong kauban sila nila ni Dong Jumari og Darwin nga sakay sa autong ni Bia. Ayaw na gid katug-os ba nga imo na gid dong napasudlon si Krisya sa karaang lawak nga tinapan. Tungod kay gusto kong makita niya ang iyang gipangita tar sila. Dili lagi makahimo kay anak siya ni Ma'am Roraida. Og hinigugma siya sa anak sa tuagaon kung dili siya mahimong mamatay. Og dili gyud punyo. Naglagot ko sa kamalditan niya ng babayhan. Ako'y muluba gyud niya ni mo buktota ka. Uras ang mahimuon kang dili maayo anang Miss Krisya. Timan igina. Ayaw hadlo ka si Punyong Tarsila. Kitingali og ikaw mo'y akong ipalapa kang Marcelo. Punyong! Ta, ingon bitaw ko nga lagi taras ang pariya. Dili ko na matubag ang bisita. Ay, at least, ato nasuta nga ingon gyud siya ni Ana. Kung palanglit yung pag-iingnan nga anak ka ni Sir Minard Benavides, basi katubangon ka niya by Jure. Ayaw na, bay. Di ko gusto nga mag-name dropping sa pangan sa kong amahan. O di siya gustong matubang sa kong pag-ako. Okay na sab. Di na kinahanglan pa nga magpailang usa ko ka kaliwat o Benavides. Inuunsad. Saman, malik ito sa karambay. Bay, di pa. Kanang tiguang nga lalaki. Kaniha kina siya sa atong pag-abot nga nagsilid tutok na ito. Ito na ba kayo tinanawan? Lah, bay. Ni baro sa gikan sa iyong lingkuran. O, niyapin ka na to. Kadiyot lang magasin. Ngano, Manoy? Bahimo ba masayod ko na tagadiin ka mong lungsurang nasurod din sa mong lungsod sa Latira? Taga din higid sa lungsod sa Latira nga kong kagikan, Manoy. Apan dito lang ko nagdako sa syudad. Ako sa Manoy, tagalungsod sa Las Castillo ng akong kagikan. Pero dito ko nandako sa syudad. Bauran ka lang mo. Ayaw gyud ka mo pagsuod sa baluarte sa karaang bahay sa mga Benavides. Aron dili ka mo mayagom sa tunglo niya ng dapita. Sa? Baw ka na doon. Buhing saksi ako sa mga pakitabo. Diyan ang dapita mga undong. Unsam day na adiha, Manoy. Naadiha magpuyo ang tao nga kasing-kasing gikan sa demonyo nga giluwa sa impyerno. Sa? Ay, pero may mga balik-balik sa kung nahon ang isulti itong tiguang bay. Ito simbahan. Sa gani bay, wag mawas akong unahuna ang iyang gisulti. Nga naa ko nang mapuyo sa karaang bay sa mga Benavides. Ang tao nga, ang kasing-kasing gikan sa demonyo nga giluwa sa impyerno. Ay, Unsam kay buot niyang ipasabot ba, no? Kinsa man ka ang mga tao? naari yung tingali na ilang ng tasila og luy punyong bay. Bidar bay. Nagdoog ko bay nga naaragid suod sa karaang bay sa mga Benavides ang yawi sa nagliming mga misteryo sa nahanaw dapit.
nga mao ang Tierra del Sol. Hangtod karon, wa naman gitay balita kung hain ang kaning driver ni anhing Senior Benedicto. Gusto dito, imo kong gipahinomduman sa traidor nga si Vitaliano. Buhi pa ka siya o patay na? Why, usa ka nato ang nasayod bahay ni Ana, kay dula na sa 30 katuig ang nakalabay. Buhi pa itong tungura sa Senior Benedicto sa Demilaya siya, kay ipapatay na unta tungod sa dakong sa ngayang nahimo. Kung pananglit, buhi pa hangtod nining higayuna si Vitaliano. Labing siguro nga naanaso 80 kapin ang iyang pangidaron. Gusto ka po diyo, paingon-ingon yun anak. Namatay na lang si anhing Senior Benedicto. Apan si Vitaliano, wa na gyud igdungog kung naasa na. Yan tabay. Ang babay, sige ka nang nabarog sa veranda ng karaang bahay. Bay. Uy, siyempre. Sige, anong tanaw niya? Bay, Darwin. Ang misteryosong babae nga pirming magpakita na ko. Naanasab siya sa may veranda sa karaang bahay. Nagpakita na ko. Sa? Ay, binuangay na. Mumino, ang lukuloy ka. Kahit pa sa dlaw. Siga kayo. Naalagi. Og, mura gyud siya og may gipaabot na moabot, bay. Hay ba, mungkin kita niya. Digna ko na ang panganian ng nagmultong babae matod pa nila ni Noy Punyong og ng Tarsila. Kisang ko lang digna, be. O sa kalabutan na niya sa kasaysayan sa kagapon ining karaang bahay sa mga Benavides. Ah, kalit na siya nahanaw. Siyempre, unsa ka? Kalit na siya nawa, bay Darwin. Gino ko yung tao na eh. Bay, hayag ang adlaw eh. Sige kayo. Iya, lay multo nga napakita ni mo, ha? Pwede mo rin? Ni Asia din ni Jo Maria. Ni amag puyo nining dakong samin nga karaan ng espiritu sa babae nga kanunay magpakita nimo. Ashi, Dinhigit ining dapita. Dinhi siya mabugtui sa iyang gininhawa ni atong panahon ha. Mao ang iyang espiritu gidakop dayon sa vibration nga naa ning maong karaang samin. Ug sukad ni adto. Nahimo na niya kining Pinoy-anan. sa ato pa. Tinuod ang giingon nilang ng Tarsila og Noy Punyong. Nga nabilanggo din hiyang maong nagkondenar nga espiritu sa ginganlan og digna. Not exactly nga nabilanggo kay makagawas-gawas man siya. Kining. Oh. Mamahawa tayo ng dapita. Mamaulit ta sa syudad. Aron dili ta mga matay din sa karaang bahay sa Benavides. Kuya Tribs, Kining. Oh, mga matay tang tanan. Kung dili ta mo biya ining dapita. Oh, Kabantay mo? Ha? Mga matay ka tang tanan. kuan. Mas mayo tingali mong pauli ka. Kay gibati man kagyud nimo ang kahadlok, Kuya Toripio. Kining. Oh, Unsa pa may imong gipaabot ha? Pamutos na. Aron mo una kag pauli ngadto sa syudad. kining. Hinahina ng pati ka ni mong kinaiya, Miss Crucia. Tingali, una kang patyon sa misteryosong kriminal. Ganiya sa karaang bahay sa mga Benavides. Kining. Kuya Tribs, tara, tanasod sa kwarto kuya. Mag-istorya ta. Naluoy ko ni Kuya Toribio, Noy. Natamparusan siya ni Miss Grisha. Kung ako lang gidunta ang pahukmon bahay niya ng maldita nga taga-syudad. Dili gidunta maayo nga mupauli siyang buhi ngadto sa iyang pamilya, Inday. Mayong pagpaminaw sa Way Lex luna Pino. aning kalibutan na ang mga kinaiya nga sama niya. Ug sama niya ng iyaan mong si Tarsila. Pwes, pati akong gusto ka po niyong. Hala ka na po niyong nabatian ka ni Tia Tarsila. Unsa man yun, ha? Gusto kang mupatay na ako o sa batatang bisitang taga-syudad? Tarsila. Sige, buhata kung gusto ka. Pati ako o patya si Miss Krisha.
Ngano nga ako man kuno ng buhaton. Nga dili man ko kriminal. Nga naman katawa man kuno ka? Unsa man kuno katawa na sa akong gisulti nimo? Ha? Theater sila, igo naman ni ingon sunoy punyo nga, unta kun pananglit, siya ang pahu. Hello, Brina! Otro ka! Oh. Nagparihas na mo ang buktat! Tiya! Ngipasabot naman unta, teka, tiya. Ako pa nimo, Inday Brina. Dili ka padaog-daog aning iyaan mo. Sukol, Inday! Unsa? Sukli. Tanahon tao kinsay alkansihon. Ikaw ba nga batanon pa o siya ba ka nga idara na og kiang pagyud? Punyong! Final na bagid ang mga desisyon, Kuya Trips. Kining. O, dong Jamari. Mo lang ko ni mo pauli sa syudad dong. Ha? Kanang, o sa man. Okay raman ka. Okay ra ka. Wa ka na yung problema na ko, Kuya. Kining. Lisod na kayog magadapat pagkuhan ng hinigugman imong wana sa hustong lugar ang kamaldita. Gusto ka, Kuya Trips? Di mayong mutubay ka o usa ka babae. Maong mas maayong maglikay na lang ka. Kining. Salamat sa imong pagsabot dong Jomari. Ang sakyanan, dadaan na lang unya sab, Kuya Trips. Kining. Uy, ikaw rin. Usa may imong sakyan mo niya sa pagpauli. Ang sakyanan ni Krisha. Tulora mo silang sakay ni Adto. Kining. Sige dong, Jomari. Mo man kayo mong gusto nga akong dadong ng imong auto. Mao'y sakyan ako sa pagpauli sa syudad. Kuya, pasabta lang og maayo si Yaya Ingracia ha kung nganong nahabilin ko din sa Latiera. Kining. O, dong Jomari. Ako raw niyang may bawo nga mapasabot sa imong Yaya Ingracia. Kining. Dili kong pauli sa syudad. Napakyas ang akong plano. Patok ni Miss Crisia. Patyon ko siya. Kining hait kayong hatinayip. Mo'y butapos sa imong kamaldita, Miss Crisia. Magbayad ka sa imong pagyatak sa akong pagkatao. Mamatay ka! Lain mo panahon? Ugman lang ka sayo sa buntag gikan paingon sa syudad, Kuya Trips. Kining. Sagdi lang dong Jomari. Ako rin bahala sa kong kaugalingon. Pero Kuya Trips, Kining. Sige. Di na ko magdugay. Adto na ko dong Jomari. sige, Kuya. Amping sa biyahe ha. Basta arabang kasada kay nagbuno kang uwan. Mubiyahe ka karon paingon sa syudad, Kuya Toribio? Kining. Oh, Inday. Muna ko ninyo sa pagpauli. Ayaw, Kuya, uy. Kailain na ba ang dagan sa panahon? Tingalig doon na daw tang mahitabo, simba ko lang. Kining. Sige. Hari sa kodong Jomari, ha? Dado na ako sa gipalkingan sa auto kining akong traveling bag. Sige, Kuya Trips. Jomari, pugni siya. Tingali og unsa niya mahitabo niya sa iyang pagbiyahe. Kining. Mayo kay nito ang nanguan. Dili mahimong mapakyas ko sa kong gitinguha. Dili yun. Pasaylo agyo ko, Dong Jomari. Pero biya lang ko din sa Latiera. Kung matuman ko na ang akong plano, ang pagpatay ni Miss Crisia. Kining. Pagka sa gabon ining karsada nga akong gisubay. Bisit. Asa ka ko ini magpalabay o pipila ka mga adlaw. Hindi na ako magkontrol ang brake.
Ano man kini? Huwag ko kinidamhang may tamo. Laom nga pungaw na kanang nasunahan. Yaya Ingrasya, basin og lawom ng gabi nga mabot diya sa bahay si Kuya Toribs. Ay, ngano bang ni unang man siya ni mo? Wa naman lang yun mo magkuyog. Itugdan ko na lang kay wa makauyon sa gipakitang kamaldita ni Krisya. Permi siyang makasab-an bisan sa wahinungdan. Ngano ba sabi nga hapon man siyang digika diha? Paggabian siya dahan dung mare. Gipugnan ko bitaw unta, Yaya Ingrasya. Giingnan ako nga ugma nas buntag sa iyo larga. Pero nagtuman man gid. Ay, nahala sige. Abuton ko na lang siya dinhi nga mahiuli jumare. Basin og mo kontak raw niya to nimo. Okay. Nya ikaw diya, kumusta man ka? Okay ra mo ko diri sa karaang bahay, Yaya. Maayo ka eh. Naana sila sa Krisya uban sa inyong mga higala. Mo lagi? Si Kuya Toribs lagi wa makauyon. Nahibaw na magkasbatasan ni Krisya. Hala sige, acting mo diha ha. Ayaw mo pag sipat-sipat gas ka na ang bayis mga binabidis kay hilan kay ng dapita diha. Yaya. Salamat. Sige, bye Jumare. Bye, Yaya Ingrasya. Karong mga oras wa pa katunga si Kuya Toribio sa iyang biyahe. 2 ka oras kapin pa man, sukad sa iyang pagikan. Jo Marie? Krisya, So finally, tuan na gid ang suberbiyo ni mo, driver? gitugdan na lang sa nako. Aron makalikay. Lisod na ug unsa unyay masud sa hunahuna. Wagid ko mahadlok niya. Krisya, Ngunit tinuod. Prangkahan lang ta ka, Jo Marie. unsa ron? Patrol car sa kapulisan? Nganong naaman na din sila, ha? Unsa kay tuyo na nila? Nagunsa man na sila din, hi? Kadayot kay magsusi ko. No, ayaw na, Jo Marie. Krisya, nganong imo mong gikuptan? Sila na lang sinangtar sila. Kung sinipunyong mo ipatubangan ng nangapot ng mga pulis. Ako'y mo atubang anak nila aron magsusi. Dagan kay salamat sa impormasyon, Chief. Kinuha ko. Nganong nahitabo man eh. Pampaminaw sa Lex Sa ito na itong mga pulis sa lungsod ini. Nga ba ko nila paabuta mo gawas? Nagtar sila. Dautang balita ng Usay ba pasabot ha, Jomari? may auto ko nga nahug sa lawom kayong bungaw. O gikumpirmar nila nga dinhi ko nung magagikan sa karaang bahay sa mga Buenavides.